Hi guys! So karon na mga ni kuan ako no nga nabag ko yung mga new nga video. So karon mo upload ko new nga video guys is about how to introduce yourself into Japanese. Tadaan! So hi guys, so Jikas video more kasuna to moshimasu. So karon ako tudlo ninyo is about how to introduce yourself into Japanese. So let's start. Anang shokai guys, so mo na siyang introduce. So karon guys, ako itudlo ninyo is how to introduce yourself into Japanese. So, unsaon di ay siya pag istorya o pagila-ila, ipakilala nimo ang imong kaugalingon sa mga tao, sa mga dagang tao o unikinsa man. So, inani ni siya guys. Ang primero ani isulti nato is, for example, naa ka sa tunga. Naka sa center niya na dagang tao. So, mo introduce ka sa imong kaugalingon. So, moingon ka og for example, konnichiwa. So, hi, hello mo na siya, no? So, konnichiwa, minasang, ana dayon, no? Minasang, everyone, everybody. So, konnichiwa, minasang, hajimemashite. So, mag-start na daw siya. Hajimemashite. So, mag-start na daw siya. Watashi no namae wa Kasuna des. For example, ako. Naingon siya og, my name is Kasuna. So, inana, no? My name is Kasuna. So, inana, no? So, kanang kay kasagaran sa ilaha dito gyud ang itawag, tawgo nila sa usa ka tawo, apelyido gyud ang karga. So, kanang kita sa tuwa diri pwede ra ta mo tawag og atungan. Kasagaran sa tuwa nga nato itawag. So sa ilaha dito, kasagaran itawag dito mga apelyido. So mutawag man pud sila og ngan gyud dito pero mao gyud ang starring nila ang kanang apelyido. So mingon ka og for example ako ngan. So mingon ko og watashi no namae wa Jubi Kasuna des. So ano no? My name is Juvi Kasuna. My name is Juvi Kasuna. For example. So, mo na siya, no? So, watashi no namae. So, ang namae. So, name. Ang watashi no, mayra na siya. Ownership mo na siya ang no. So, watashi no namae. So, my name, no? My name, watashi no namae wa. Wa is. Wa is. Wa is. Mo na siya, no? Ang wa sa Japanese, particles na siya. Particles. So, ang particles ana is S. I-S. So, watashi no namae wa Jubi Kasuna des. So, my name is Jubi Kasuna. So, na-introduce siya sa iyang ngan. So, kung muapil ka sa imuhang nasod, for example, muingon ka og Philippine kara kimashita. Philippine kara kimashita. So, I'm from Philippines. So, I'm from Philippines. Philippine kara from. So, Philippine kara kimashita. So, I'm from Philippines. So, mo na siya guys, no? Introduce nimo imong kaugalingon. So, kung apilo nimo imong edad, for example, imong edad is, for example, 25 ka. Nijugusai des. Mingura ka og Nijugusai des. So, I'm 25 years old. Nijugusai des. So, dana, no?
I'm 25 years old. So, mag-ingon ka o kanang mauna pa sila mga kanang kuan mo, mga pangutana. So, mag-study ka about sa unsay imong itubag pod nila. So, ano no. So, ang atong ikuan karon is imongan your name and your age and where are you from. So, no. So, mga details sana murag dili na kayo na angay pa nimo ikuan. So, ang kana lang mga asa ka gikan, ano no. So, moingon pud ka og kanang for example, naka sa trabaho, first time mo sa trabaho, muhangyo kanila na, machigay ga atara o shete kodasai. Ano? So, naagay siya masayop, palihog lang tudloi ko, kung na ako'y masayop, palihog lang tudloi ko. Ano? Pabawon siya, unsay angay, So, maura to siya guys. So, dapat inyo tong i-learn. So, ilista ninyo, inyong i-copy. So, how to introduce yourself. So, ato i-review kadiyot. So, my name is, for example, ikaw si Kuan, Maria. For example, ikaw si Maria. So, ano ka? Watashi no namae wa Maria des. Ano? Pwede ra kami nga na, watashi no namae wa Maria des. So, ano? Naapod siya'y just call me. So, manano, pwede ra ko nimo tawgon og for example, moingon ko Jo to moshimasu. You can call me Jo. Jo to moshimasu. So, pwede ra po na you can call me nga inani nga name. So, mo to siya guys nga dapat na to nga i-copy gyud kay for example makamit ka og Japanese or makaadto na ka sa Japan, mag-travel ka didto or unsa pa na may nang naapog kay istorya bisag gamay lang gyud. So mangutana naman gyud na namay unamay wa mana siya unamay wa imungan mga informal man na kasagaran namay wa unamay wa dapat magets pug kana mao na uban unamay wa nandes ka. So what is your name? Unamay wa nandes ka. So what is your name? So mo to mutubag dayon ka og watashi no namay wa Maria des. For example, mo na imong gamiton nga ngan or mao na imongan. So watashi no namay wa So may kag Maria des. Pwede ra pag ka mo ingon Maria des. So pwede ra ka mo ingon kay ang Maria de ko Maria de ko. So kung moingon gani nansay nansay. So your age kung moingon siya nansay des ka nansay des ka moingon ka ni jogosai des katong 25. So mo na siya guys. So moingon dayon sila og duko kara kimashita ka. Asa kagikan country. So moingon jud ka og Philippine kara kimashita. So I'm from Philippines. Philippine kara kimashita. So may no. So more to siya guys. So unta hinaot na naamoy ma-learn sa how to introduce yourself into Japanese. So napasalamat day ko guys sa kanang mga supporters nako, sa mga watchers at sa mga nanano na mga friends nako out there o sa mga ni-search sa ako ang YouTube channel. So thank you kayo guys. I-shout out din ako si Genevieve Mecca. Hi babe! Matane!